ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang sa puton, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapakay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandong ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. At tuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na. Nabikil dayon ka.
Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma. At kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Oh yeah! Minsan siya ay nakausap, Oh yeah! ako ay parang nasa ulap nang ako'y kanyang titig. Oh yeah! Sige lang, oh yeah, way katapusan. Sarap Ay, mayang adlaw! ang bibig. Mayong adlaw! Sabi niya akong mga wire diri ka saba ba niya akong mga wire? Sa mga lang ha. Pero nadaot man is bakasyon ng mga wire ni. Sa mga bigyan dyan pagpakontro. Tanawa lagi. Uy! Asa naman hindi naman mo tingog? Hindi pa nai Ay! ang damdamin Hello! mo'y mapansin, mister. Iwagay-way ang mga kamay. Sa kanya dati Ano yan na po kita ang inyong paborito o ginatanga na karon puso nga programa nga makaangat sa ekonomiya sa nason. minsan siya ay nakausap. Pero ambot lang makawala bas igang or samot makainit. Panbira. Nang ako'y kanyang Salamat kayo ha sa inyong mga mensahe kanako. Daghan kayo nag-PM kanako. Nga moingon magpa-shout out. Kung asa man mo naminaw karon. mananatili. Maayong adlaw, maayong hapon, maayong udto, maayong gabi. Pati Aniya na po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Yesterday once more. may tulungan Kumusta man mo? Kumusta ang mga buhay-buhay? Kumusta? kanyang damdamin. Ginaot ko nga tana okay ra mo. Kaya ako okay ra sad ko diri. Naginaot ko nga tana namo sa maayong panglawas. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap. Kay nay mga tao karon baya nga grabe tawag balik-balik sa ospital, grabe panambal. Para lang gyud taon ma-extend ang ilang mga kinabuhi mo na magpasalamat kita kung natas may panglawas. Mo na giingon nga prevention is better than cure. At nang ako'y mapansin, Mo na akong giingon mga igala. Mo nang dipinsa gid mo perminti ha, kaon og healthy nga mga pagkaon. Lihok-lihok din pag may time. Kung pwede magbaklay-baklay mga pila ka minutos, baklay-baklay, exercise. Mora gyud ang sikreto di mga igala. Kaon daghang gulay. Ayaw kalimti ang mga maintenance. Og ayaw kalimti ang inyong mga food supplement. Labi na kung healthy ang atong istoryahan ang Ashigo Plus. Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Ha? Mo ginatirada di ang mga igala ha. Mo ginakalimti.
Welcome sa lang edisyon sa atong Gugmang Giaha. Live comedy drama. Sa mga naminaw all over Mindanao. Sa maabtan sa atong programa sa online Bitok-Bitok University. Sa mga radio station nga gabuto-buto gapaka-paka galiki-liki o sa galiki-liki. Hindi kat forma. Labi na diya sa may Mix FM Plaridel. Kumusta mo diya? Iga kong talaga. Mga taga Plaridel. Mga naminaw sa 97.1 Mix FM Plaridel. O sa mga naminaw sa Mix FM Aluran 92.5. Oy, kumusta mo diya? Salamat sa paglagubo ha. O siyempre, labi na diya sa atong partner radio 94.9 sa Oroqueta City. Buhay parang nasa Mayong adlaw niya. nang ako'y kanyang Sa atong mga kauban diya sa Nasipit, Agusan del Norte. Sa Radio Servisyo 94.3. O diya pod sa Butuan City. Sa atong mga katribo, Radio Katribo Philippines 106.9. Hello sa inyong tanan. Sa mga nagtanaw diri sa Cagayan de Oro, Bukidnon, Misamis Oriental. Hello po sa inyong tanan. Dagang salamat ha. may tulungan lang. Simulan na po natin ang ating alaman. Ng kanyang damdamin. Ano yan atong letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie Bitok Bito sa nanimong tigpaminaw. Naminaw sa online, naminaw sa radyo, pati sa Spotify. Ako na ning i-upload para sa Spotify. Kaya naiuban na yung style nila, pag magbiyahe sila, kani ilang ginabutang sa Spotify para daw di daw mainip sa pagbiyahe. Sige na, ginahinay na mag-upload aning atong mga episode sa Spotify. By the way, ang atong Gugmang Giahak giatud ka na to sa maing kabubuton sa Biramax Capsule. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule
Capsule. Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule. Ay, tumar na sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Daghang salamat di ay ha sa akong di na ako i-mention ng pangalan. Sa mga nag-PM ako nang gipadala boss kagahapon. Ang duha ka box. Barato ra man kayo sa ka box. Tanay duha ka capsule per bag. Nagpadala ko may gala sa kauluhan. Kay gusto siya mo testing. Kay actually naka-testing ni sa tunayaging simana. Nag-testing siya isa. Basta kay nakaingin yung asawa lagi nga. Nindot man day, no? Kabalo mo. Labi na kaning mga amahan nga nana sa mga edad sa 35 pataas, ha? Basi mo ingon mo nga, mayroon man na tigulang Brother Bernie. Uy, sa tinod anay lang. Kaning mga hardworking na mga daddy, grabe mo kumbati. Hardworking. Say sa hardworking, anang gahi patrabahoon. Kanang hardworking usahay, sa sobraan ka hardworking, si pangita kay para mabuhi ang pamilya usahay, mas stress na. Muna usahay, sa sobraan na ka-stress, kakapoy. Pag panahon sa paglabing-labing na, murag achos. Murag si Junior, murag ang unahuna na laylami, pero si Junior, murag action nagkaluya. Mo action manggaling og strong. Mo action manggaling gahi, pero murag dili mang 100%. Masyadong luya naman si Junior. May na lang ay natay Biramax Capsule o Biramax Adult Coffee. Naiuban na ikahadlok kay basin daw magpalpitate, basin daw ka ng paspas daw ilang kaba sa dughan. Promise, ako ga-experience yung ani, ako ga-inom yung ani, tinadaan na ilang mga gala. Di ko mamakak ninyo. 40 naman ko mga gala. Pero kada kong dagway, murag 19 pa noon eh. Usahay, kailangan kita magpalaban. Kaya usahay, lami na kayo ang panahon, sakto na kayong lugar, pero agay! Sayang kayo kung medyo low performance. Ang nakalami sa Biramax, bitaw, number 1, herbal maguni. Mo'y nakalami ani, di ka mabalaka ni. Wag yun ko'y nabati nga palpitation mga gala. Malipay ka na lang kay pag-anan ni mo, uy! Ayos bayang magiliw. Perlas ng silanganan. Gwapo kayo kay herbal mga siya. Tayo mo kabalaka, FDA approved ni siya. Ang mga gamit na to ani, herbal, di ni sa inyo na kanang parehan ng giingon ninyo nga mga Viagra, dili. Herbal ni siya, muna nakalamian ni niya. Kani magong Biramax, nani siya tongkat ali. Gisagol-sagol ni siya nga mga herbal products or mga herbal na mga sagol. Tongkat ali, natay horny goat weed. Kompleto ni. Nasa diri ang Panax ginseng, nasa kay ginkgo biloba, napa kay maca, kumpleto. Ug kani silang tanan, ang function ani nila aphrodisiac ngay aphrodisiac compound, pampagana, stress reliever. Katong nay mga ubos og libido dia, asos. Katong nay mga erectile dysfunction, asos. Once lagi ang uban nakatesting, makasabot ko na uban nga murag makulbaan, ay basi unyog ma-heart attack tana, walay palpitation, promise. Gwapo kayo kay herbal ni siya. FDA approved. Testingi lang ninyo. Biramax Capsule o Biramax Coffee. Nindot kayo. Tang nakalami rabaan nino kay gabi ikaw, kung for example, style nato de gabi man mga alas 9 ana, dayong pagkatulog, ta ang itulak ninyo ayun ang bugnaw. Tamas may itong di kay mo busog. Init, tsaa, kape, ana, dali ra kayo. Tingala ka, pag gabi bisag kadlaw, bisag mabuntag na lang, huy! Okay bawi kayo. Testingin ninyo, testingin. Kaning Biramax available man ni sa istasyon na inyong gipaminawan karon og mga dool ninyo nga parmasya. Bosa, testingin na ninyo mga bossing ang atong Biramax Capsule og Biramax Coffee. Og siyempre kani atong programa hatod po kanato sa Ashigo Plus Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Kani healthy na netong istoryahan, panglawas na ni, kabalo baya mo nga kaning atong Ashigo Plus aduna kini sagol nga ashitaba. Kung inyo nang i-internet para makainsan mo nga basig naglamakak ko, kaning ashitaba mo niyang sikretos mga Hapon, manong ngano sila diya nga bisag tiguwang na baskog lang gihapon. Kay usa ni sa ka-herb ang ashitaba mga gala nga gikan sa ugat, lawas ug dahon kay mo nilang tambal.
O kini maayo kaayo sa mga heartburns, mga ulcer, allergies, gout, agay, ug high blood. Gipang high blood ba na inyong mga kauban diya? Kani ang para sa inyo ha, Ashigo Plus Herbal Capsule o di ka ha, Ashigo Plus Coffee. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatihan. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapog ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot ng 200. Ang akong sugar, mabot ng tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ang dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama na ko nga balatian sa lawas, sulayin niyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmetron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee, again available sa inyong mga suki, mga tindahan diya. Available po din siya sa radio station na inyong gipaminawang karon. Ito na ang ating letter for today. Dear Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Steffi. Actually, akong real name o akong long name is si Stephanie. Pero itago na lang sa Steffi. Di ba pag yung itago pero gisulti na nagyapon. Ako di ay si Steffi. Brother Bernie, dili ko proud nga ako nakasulod sa usa ka bawal nga relasyon. Tungod sa akong mga pangandoy nga gusto nako makamot ug mapalit na mga butang, nipatol ko sa usa ka minyo nga lalaki. Lami ang paminaw, kay magsigil lang kong kadawat og GCash, makadawat og mga bag-ong cellphone, ay sharp siya. Kung unsa may akong pangayoon, iyag yun kong ginaspoil o ginatagaan yun ko niya. Wala nakabalo ang ako mga barkada. Pero niabot na gyud sa punto, Brother Bern, nga murag nakainyo ko nga wala magyud ni paingnan. Unsaon maning mga bag-o nga iPhone, apan gatago ug bawal nga relasyon. Bosa nakaingon nagyug ko nga murag undangon na nato ni. Kay murag dili na ni maayo. Ay, ay, halaga, sidla kayong lawas. Oh
yeah, yeah. Anak ko na yung my cuties, pretty pie. Ikaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ay, gosh. Oh, ikaw magay. Kabalo ka, Steffi, ikaw gigahatag ka na ko ga. Kusuga. Kalami sa imong mga likod. Grabe yung kay kamuhalok, ay. Halos masupsup magyun nimo tanan. Pati ang akong espiritu maapil nimo kasupsup. Feeling ako barag relatives nimo si Samshay Supsup. Steffi, I love you. Pagsaba lang kung gusto na sa magpapalit og bagong cellphone. Ako rin bahala na. Grabe na kay mong laklak anang kuan ba? Biramax Coffee. Barag halos sa kabox na ang imong nahurot. Kabalo biyak yung ka. Nga gusto na ko lubos-lubos ang gidantanan. Gusto na ko nga kanang puga yung taman sa ginawa. Jula. Ako sang isa na po. Okay. Grabe magyug ka. Hindi magyug ka muundan. Kailangan kayo kay murag ang imong gateriwi kaayo gyud. Kailangan tuliro ng mayo. Okay. Ayog liyo. Agay, Steffi. I love you, Steffi. Paspason na nako. Okay. Grabe kayo ka. Di magyug ka muundan. Di tamundang, ani. Di kita mundang. Gimingaw na ko ni mo gamay. Wana ka ni suroy sa balay. Mutanaw ang tatag salida. Unya lutuan puti ka. Kay nakauyab nakakaron. Maungwa na kay pa. Lance, pasaylo ako. Pasaylo ako kanang wire. Kadyo lang akong wire, ha? Pasaylo ako kay ako magining sunugon karon ning wire ni. Okay na. Lance, pasaylo ako. Nalit na sag ko. Kasabot mangyog ko ba? Nag-uban na sad mo ba? Ano nakaingong ka? Nagkagubot na sa dimong buhok. Ay? Panudlay pod. Ang imong sayal nabali ang slit sa likod karon ana sa tubangan. Uy, naunsa na bali mo din akong kuan, uy. Akong sayal. Tabunin na mong liyog. Klaro kay mga chikinini. Mao ba? Salamat. Tabunin aning panyo. Murag ayo-ayo mangyug ka. Wala man. Mailan ako nga murag ayo-ayo ka kay kung maglakaw ka gabakang na ka. Lance, ay no ko kansa wibi.
Kabalo biya ka nga ikaw ra ginakabaluan eh. Ayaw biya gipagsabay. Nga usa ko kakabit. Ako mo ko'y problema ba? Pero sultian ta ka. Dagan na kay mga libak nimo. Barag di naman siguro ako kabalo. I'm sure ang uban gaduda na gyud. Pasagdiin ang mga marites diha. Pasagdiin na sila diha nga kutob na sila sa duda. Basta ikaw Lance ay gyud pagsaba. Ayaw gyud sulti ang uban tao ni ana. Kay nisalig biya ko sa imo Lance. Oh. Sabagay. Pero anto kanu sa man kay ngana. Ambot. Wala ko kabalo Lance. Basta kay ang ako karon nga malipayon ko. Nahigugma ko. Basta love na ko siya. Sigurado ka? Love yun? Or tungod lang na kay ginahatag niya ang imong mga gusto. Ngano di ay? O sa may problema? Ako manggod nga. Matingala ko nimo nga. Nganong da mangyud ka mo patol ang mga minyo. Na kung imong naon, gwapa man tala ka. Sexy man pug ka. I'm sure dagan pa yung mga saktong lalaki diya nga para nimo. Ambot balance oy. Tinuod ka. Dagan begi ka panguyab nako nga mga ulitawo, gwapo po. Mga lamion pagid og lawas, di pareha ni akong uyabron nga. Dako kay tiyan. Galisod magaligliston kay muragas scuba diving. Bisag pagpudyot lang sa mahulog niya nga ballpen, galisod gapang lagom. Pero abot ba, di na ako ma-explain. Nganong nahigog magyukuan niya. Alang, kung sa imong pangayon, ginahatag man si mo ha. Dili man sa ingon ing anak, Lance. Tana dili ing anak kahugay mong pananaw ka nako. Dili porkit gatagaan ko niya iPhone nga tagdusi ka buok. Ginatagaan pagyug ko niya og allowance. Tapos among balay nahimo ng 3 ka floors. Pero di man ka na akong apas kaniya. Tinuod yug ko nga nahigugmag yug ko kaniya. Uwe. Di ko mo to. Kung di ka mo to, nabahala ka. Ikaw na lang mag-ako. Basta, bagay, dugay naman sa tang amigo. Suporta lang ko sa imo ha. Basta pagbantay biya ha. Medyo nadungog na biya yun nga kabit ka. Takabalo biya ka nga isog kaya na siya kasawa. Basi nakalimot ka nga ang last sa mga kabit anang lakiha. Nagbulag na ang lawas ug ang ulo. Basi ko niyang sulong kagkalit. Mo na kong giingon nga bahala na. Ang importante nga nagminalay mi. Ang importante karon nga love ko niya og love sad nako siya. Magkatawa kong maghuna-huna nganong naglisod kong move on mo sa una.
Diri lang sa ka. Mintras, iinit pa kayong sitwasyon. Salamat. Salamat kayo. Sige na. Ang importante nga, nakalukso kas bintana. Wala ka nasakman siyang asawa. Tanawa, nagdagan-dagan na nung ka na nakapantira. Salamat kayo. May galing kay nakita ko nimo. Tama na, sige na. Ayun na lagi hilak. Di ka pwede mo ulit dito sa mong boarding house kaya I'm sure atangan ka dito. Mas may drill lang sa kasakong boarding house. Gig na nabitaw ta ka nga, nadungog ng maayong nga kabit ka. Kulbaan yung kong maapsan ka. Grabe kay nakita na ko nga ang kasuko siyang asawa nagdala siyang chainsaw may galing kay wag yung ka naabtan. E kung naabtan pa ka nahimot na kang manananggal karon. Nakibulag naman tanak ko sa iya. Pero di magi siya makipagbulag na ako. Gignan lagi ta ka nga, ayaw lagi mo. Anong dito man sad mo adto sa iyong opisina? Igod-bagod siya nga last na gidaw to. Last na gidaw to tapos moto gitagaan ko niyang bago na po na cellphone. Ay. Gignan na biyata ka lagi nga ayaw na lagi na. May galing kinakita ta ka, hapit yung kama. Sus, nahimo kita kang corn beef karon. Salamat kayo, Lance, sa pagsugot nga diri ko sa magpuyo sa imuhay. Sige. Ako na ibahala diskarte istorya diri. Inulan ako nga igagaw ta ka. Pwede sila masuko. Lance, salamat kayo sa pagsabot ka na ako. Na, ambot lang nimo. Usay maglagot na biya ko kay gay kag ulo. Tag ending ani karon ako mo ni salo nimo diri. Mas iluag yung ko. Please, ay lang sa pagsaba. Diri lang sa usimuha. Sige. Dahil lang sa kasako. Ako na ibahala sa diskarte ani. Walang siya magsaba. Kay kabalo ko giatangan nakakaroon dito sa imong boarding house. Andam na ko nga ihalad kanimong tanan. Andam na ko nga magkuyong tas katapusan. Huwag paglubag tinga kong guma. Kung di mo lubag nakitarang duha. Guniti ang akong kamot painguntan dito sa altar. Huwag akong isugit sa kahit asan ako kang gimahal. Ang gugma mo kaniyang magpabiling kahayang. Umabot si mama karon. Ayun nagpalaga. Ako kang ipela-ila isip na akong uyab. Ay, Ay nagpalag. Malipay man po to nga makauyab ko kay sukad-sukad. Wampo ko gipela-ila nga nakoy uyab. sigurado ka. Ayun na lagi palag. Borag si mama na siguro na. Ay!
Dang? Naman di kay kauban di dong. Ma? Ang akong uyab, ma. Akong giyon sa imo si Steffi. Ay, mayo man sa deka mo pili di dong. Ma'am, mayong adlaw. Ay, tawagan na lang ko, mama. Ahay? Tawagan na kong mama kay bisan karon pa ko kailan nimo. Pero akong nakita nga murag maayo ka nga babae. Ma. Noon samantong ka, ma. Sige randa. Nalipay ko nga nakigipaila-ila na ako nga uyab kay nisyokad. Wa mangyud kay gipaila-ila na ako. Nakaron na nagyud kay gipaila-ila. Nalipay ko dahi nga naa ka dahi sa kinabuhi sa akong anak. O siya ito'y pangalan ni mo dahi, Carla? Ay, Steffi, ma'am. Steffi. Kay nandong na ko. Di ba las, mamani mong giingon nga dugay ra ni mong crush? Ma, si dugay ra nga crush. Di ba sige makag-ingon nga nakay dugay ra nga crush nga Steffi ang pangalan. Pero nalay uyab, mabani nga Steffi. Ma? Tinuod na, Lance? Dugay ra ka ni mo nga crush? Pandamay man ka, ma. Nadugay ra. Sige man isag ingon ka na ko nga Steffi, maudang wa daw si manguyab kay ikaw daw Steffi, pero di daw sa kabalo kung mag-uyab daw mo kay naman daw kay uyab na nagbulag na day mo day. Ay, oo ma, nagbulag na bisa akong karaang uyab mo nang kami na ni Lance karon. Ay, nalipay ko nga nakauyab na ganahe ka doon. Si mama, mulabog mo ka, ma. Ay, lipay kay ko. Unsay dagway sa nalipay, ma. Lipay kay ko. Yehey. Lipay kayo ko. Yehey. Timing kayo. Nagbitbit ko og tiil sa baboy. Maglauya ta karon, magsabaw tas baboy karon. Kada gawas na ako sa buntag sa among balay, ngadto ka gahuwat ka na ko, pugos nga mo sabay. Ugas ako to aka, mauwang akong mama aksyon na o kabalaka. Kapilan ako, kaingon kanimo, nga dili sa apan padayon gihapon kang gabuot-buot. Kay feeling lagi nimo sa future, kitara gihapon ang mag-abot. Ay, nalingaw kay ko sa imong mama. Ganahan kay imong mama sa ako, ano? Ambot, tingalag yun ko ni mo. Anong nagka-vibes na mo ni mama? Siyempre, gwapa good ko. Taganan daw sa sako, kay may da ko magtabang-tabang, magsisig katawa ka na ko. Lagi? First time sa ko kita ni mama nga, nalingaw yun sa istorya ni mo ay. Maog yun. Pero ikaw, dugay ramday ka na ay feelings ako, Taka naman ka? Niingon imong mama, nga sige daw ko nimo ginasulti. Ngano nagilom-ilom ka? Crush day ko nimo sa una pa. Pandamay na kong mama. Nakita kita ka, namulag yun imong aping ka ganina. Tapos, nakaihi pag yun ka. Ikaw, dugay ra di ka na pagnanasa sa ako,
Ano mo ka nagsaba, Lance? Pagilom day. Change topic tabi. Oy. O say change topic. Tadaw, bi. Wala naman imong mama. Unsa man. Di na pud ta uyab, anak lugar. Kaganina, sweeter ba kaayo tatubangan si mong mama? Daw, bi karon wala naman imong mama. Wala. Drama raman to tanan. So, dili na ta uyab. Yuyab lang ta sa itong mama, padi mo palag si mama nga nakas balay. Daw, bi ko mo yung ko sa imo nga. Mas ganahan ko nga. Tinudo na lang ni ang tanan. Ay, pag-ilom di ay. Kay nga no, dili ka gusto? Ay, pagingana ba? Steffi, nganong niduol man ka? Ngano man di ay? Gusto na ko nga tinuod-o na lang ginian tanan. Steffi, nganong naghubo ka? Naghubo naman ko. Busa paghubo na po diha. Steffi, please. Ayaw. Di ko gusto makasala. Hay, nimo, Lance, kabalo ko. Naibawaan na nako kaganina nga duger ka na'y pagnanasa ka nako. Bantog ra. Basta mag-uban ta manimaho kag Clorox. Ikaw, hay? Pagilom daw, Steffi, huy. Ayaw naglihok di, hay. Sige na, bi, ato ang brihan, bi. Uy. Steffi, uy, Steffi. Ayaw. Usay ayaw. Ayaw, Steffi, please, ayaw. Usay ayaw. Ayaw dugaya. Uy. Ingon ka, dili ka ganahan. Pero nganong nitindog naman lagi na. Steffi, please, ayaw ko hagita. Gihagita ka, Lance. Steffi. Uy, asa maka, Lance? Uy, gipaspasan man ni mo diritso. Di na ito ningilangayon pa. Nakatumar na kong Biramax capsule. Bantogra. Agay, Lance, grabe kay kapaspasiro kay ka, Lance. Ay. Pasaylo ako. Agay, Lance. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa Ay sa lang naon sa day ka. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa Ay sa lang naon sa day ka. Napagkat siya og galit. Naku, grabe ka kulit. Kung gusto ra ka mga tikday, di ko mo palit. Kinapulaan ako sa mga nadawat kasakit. Di na ko mo utropas sa mga atik-atik. Inosente sa gitsura, grabe po ka gwapa. Nangutan akong nakailabad daw kas iya. Familiar kas ako asa ta nagkita, pabayo ayala o sa Divisoria. Unsa man di ay imong tuyo sa ako Gusto nga makikita kay aduna siya sabon na baligya. She's been trying to reach me out sa kayang rason. Sige ligag tawag sa mani mong tumong. Klaro ay mong tingog kay di na ako madungog. Kay na ako si Divisoria, pwede unya na ta storya. Ring ring, si ikaw lang akong ka-fling. No strings, but she wanna be my queen. She wanna be the one, pero di siya kawalan. Dito ra ka sa line, kay sige ra kag bakaging. Lahira gyud og gripping. Ay palabis imong feelings. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa lang naon sa day ka.
Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan, radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin nimo gibati mo imong sakit. Dugay ra, high blood, ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka-stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon, pulo na ka buok, isa na ka-stab akong nainom, nawala na gyud. Busa, nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Ani ana Farmacia Jessica. ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ay. Ang atong Ashigo. Ang atong Ashigo Plus, dili lang asitabang naa. Aduna pud ni siya guyabano extract. Kabalo ba mo kaning guyabano? Usa kanindot nga antioxidant. Usa sa ni siya nga mo stabilize sa atong mga blood pressure. Muna kung kamo mga high blood. Ang Ashigo Plus para kaninyo. Ang guyabano extract moaway usab sa mga bakterya. Ay mo kabalaka kay kaning atong Ashigo Plus. FDA approved ni siya mga igala. Busang atong Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule available ni siya sa inyong mga suking mga tindahan, mga parmasya ug sa inyong radio station nga gipaminawan karon. Brother Bernie Bitok-Bitok. Nalimtan ako og dali ko naka-move on sa akong gisudlan nga di maayo nga relasyon. Tungod ni Lance. Grabe. Tagtulo ka box nga Beramax capsule ang tirada ni. Abi na kung maokin na ang tanan. Abi na kong tuloy-tuloy na nga mahimong malipayon ang akong love story. Tagabuntag to dinig mata, imong naong dayon ang gipangita. Dili dyan ako kapugngan, permiti kang giampo, inasing-kasing nga gihata. Tanan ni mong gipangayo. Lance?
Maayong adlaw ni mo, day. Mawa pa para pakaabot si Lance diri, ma. Dili si Lance ang akong tuyo, kundi ikaw. Ay? Ngano, day, ma? Dayon sa, ma? Day. Naibawan na ko ang imong istorya. O say pasabot ni mo, ma. Kabalo na ko kung kinsa kabayhan na ka. Ma? Ayaw na ko tawag-tawagang mama. Kay di ko ganahan. O saday problema? Kabalo ko kung kinsa kabayhan na ka. Kabit ka nga babae. Ma? Asa makakakuha na nga mga istorya? Puro raman ang mga istorya sa Maritins. Ayaw na kong ilaraday. Naibawan na sa tanan mga tao dire. O kabalo ko nga gisulong ka sa asawa sa maong bana. Kabit ka nga pagkababae. Ngilad ka nga babae. Pesan pa magwapa ka. Apan dili ka maayo. Og ikaw ang klase nga babae ang dili malangit. Og dili ko gusto nga mahimo ang akong anak nga tigsalo og kabit. Kasakit po ni mo manulti, ma. Ayaw ko tawaga og mama. Kay di na ko ganahan. Kabit ka. Ngilad ka nga babae. Wa kay nada. Di ka malangit. Ug ayaw damaya ang akong anak. Buutan ka na akong anak, day. Kaya kung ako lay pabuton, ako na ipagpare. Mabutang perminti sa mahimong sakristan diha sa simbahan. Tapos karon may bawan ako nga usa ka babaeng hugaw. Immoral. Ang iya na noong karelasyon karon, day. Ayaw himuha, day. Nga tigsalo ako, anak. Pahawa, day. Ayaw dauta ang kinabuhi sa akong anak. Matod sa kong kinikanan, true love waits, mao akong gikutan. Di taw magdali, aron walay pagmahay. Muhabot ra kuno ang tawong muhatag ka nato og kalipay. Unya mihabot kas kinabuhi ko pinakalit. Likay ko, apan ikaw gadikit-dikit. Huwag ko magdahon sa pagsunod-sunod mo kanako. Mauyonan ta ka, ikaw na ba ang gipangayo? Siguraduhadong og maninoon man ka. Kayo gugmang istoryahan, tawag yun ko gaduwa-duwa. Brother Bernie! Bitok! Wako'y panahon sa pag-cute-cute. Wako'y panahon sa mga joke-joke. Nagpakalayo-layo ko. Pag-sure, oy. Nasakitan kay ko sa gisulti sa inahan ni Lance. Bisa pang nag-change number na ko, apan nakakuha gyapon si Lance akong number. Kini ang O siya isag panawag kanako. O di daw ko maminaw sa iyang mama. kapuyo. Ug mo abot
siya Apan nidulot kanako ang mga gisulti sa iyang inahan. Padili-dili gamay Mo nang ako Kakirig nagpakalayo na lang ni Lance. Siguraduhadong Pero sigurado ko nga naigugma ko ni Lance. Pero murag sakit pag yun kayo. Tawag yun ko gaduwa-duwa Kaya nga Tama ba niya akong gibuhat? kita ba Tagay ko gadbay. Wako'y panahon sa pa-cute-cute Wako'y panahon sa mga Mo na ni karon. Palakpakan sa B1 time lang. Pag-show Steffi! Si Steffi ug sa tanan mga nakarelate karon nga nisulod sa bawal na pag-ibig. Nahimong tibakers. Doon sabi mga tawag sila mga tibakers, Kumakaya mga iskabetche. Sabi mga term nila ano eh. Ako dili ko gusto mo judge ninyo kay lahi man mo story anong nisulod mo ana. In fairness naman po ni uban ni sulod sa kami ni patulog minyo pero tungod kay wa puti klayo ang relasyon whatever. But sometimes mo lagi netong giyon anything atong sudlan, anything nga natay decision sa atong mga kinabuhi. Nagin na siya perminti consequence. Steffi ang naitabo sa imo ni sulod man ka. Ato nga relasyon mo ni ang consequence nimo karon. Ana, di ba? Kung unsa ta karon mo ni ang mga resulta sa atong mga choices before. Okay? So dapat medyo mag-expect ka nga nagi mga naitabo nga mga ingani. Di ba? Tanawa Steffi. Nisulod man kana mo nang consequence mong gisudlan pod. So naibawaan sa iyang inahan, di sa nimo mablame ang inahan nga lahi ang pananaw sa imuha kay nahimo kang kabit. So the way nga imong gibuhat karon nga nagpakalayo ka, medyo ni pahuway ka, I think that's better. Ipahilom sa ang mga samad. Tarunga sa tanan, then let's see. Wa ko na malikas. Let's see, tanaw na to. Kung asa ba na padulong. Kung kaya pa nimo magpakalayo, kung kaya pa nimo nga murag muhatag og space, then so be it. Sige, relax na. Chillax lang sa diha, okay? Para medyo ang mga samad, murag labas pa kayo. Well, kung gakonta pa gyapon sila, din pasabta sila. Ingna siya nga you need space. Nasakitan ka, then depende na din ang nilans karon kung sa iya nga part, kung love you ka niya, ipaglaban ka niya, i-pursue ka niya, mangita siya way. Ikaw may letter sender karon, so muna kong advice, tama na imong gibuhat, distansya sa, ginhawa gamay, kay kung kamo gyud. Okay? Ora to, daghang salamat sa inyong pag-uban-uban. Katong gusto magpa-shoutout, ato lang mo sa akong Facebook page, Bitok Bitok University, i-shoutout kung asa mo dapit. Okay? Ingat mo tanan, ay kalimti, mag-Ashigo Plus Coffee og Ashigo Plus Herbal Capsule og Biramax Adult Coffee og Biramax Adult Capsule available sa inyong mga suking tindahan og sa radio station na inyong gipaminawan karon. Radio Servicio 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Radio Catribo Philippines 106.9 Butuan City. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9 og siyempre diya sa may Plaridel 97.1 Mix FM Plaridel og 92.5 Mix FM Aluran. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!